Padayon ito mga kapuso ng atong pag-explore sa laing mga maanindot nga lugar dinhi sa reyon sa probinsya sa Siquijor. Gawa sa naandan nga mga tourist spots anay lain-laing mga accommodation na sa isla nga nakamakapadani usab og mga turista. Kay mag-weekend naman gyud ubanta ni Nico Sereno mga kapuso. Tala, manglaag ta sa gitawag. Sa padayong pagdagsa sa mga turista sa probinsya sa Siquijor, gawa sa naandan nga suruyanan og mga atraksyon, naguna siguro sa gipangita sa mga turista ang maanindot nga mga akomodasyon nga kapuy-an ug kapahuwayan sa isla. Kini ang gitawag nga glamping o glamorous camping. Disyembre 2017, gibuksan ang dapit nga nagtanyag og 22 tents tanan. Gikan sa naandan nga camping sa una, mas hamugaway kini nga mga tents nga sa abroad pa gipalit. Lain-laing gidak-o niini gikan sa 4 o 5 ka tawo ngadto na sa kaya nga maka-accommodate og napo ka mga tawo. So mura siya enhance sa camping. Sa kayang camping wala man toy bed. So gi-enhance, gihimong glamour para mas komportable katulgan sa tao. Kung talagsaong accommodation usab ang hisgutan, dili magpauwahi kining mga hobbit huts. Inspired kini sa nailang mga Hobbit house sa Lord of the Rings series. Nakapadani sa mga turista ang ilang mga gagmayng kwarto nga haom alang sa duha ka mga tao. Bisan kung daw nahimutang ilawom sa yuta ang mga kwarto, gipasalig sa tagduma, hamugaway kaayo kini kay may tarong man nga ventilation. Di sab kabintahaan ang maanindot nga view sa dagat. Ang kasagaan guys ng foreigner na mo, masawang-sawa na sila anang building, so pag mo experience lang ka ng pagpuyo sa habits nga ingon ani nga klase, unique, dayon simple, walay hassle, lamingaw din ang lugar. Gawa sa Hobbit house, may tree house sab ang maong camp. Nagtanyag kini og akomodasyon sa moabot 4 ka mga tawo. Apan sa mga buot makadaginot, pwedeng sa mga tents lang mo istar. Mamahimong magda o kaugalingon nga tent o bakaha mo abang sa giset up ng daan sa maong dapit. Gustong brato, so pwede sila mo tent na mo kay 250 ra. Kung ila ang tent, 150. Brato ra kayo. Overnight na siya. Overnight na, sir. Daghan og kasuruyan ang maong lugar sama sa picturesque view sa bahin sa Siquijor ug sa kadagatan. May mga daw photo wall usab nga mamahimong kapahulagwayan uban ang pamilya ug kahigalaan. Balag first time na ako. Mangumbinsi ko sa akong mga friends. Pero mas okay siya kung adlaw. Kaya makita gid mo tanan ang whole view, overlooking na siya. Usa sa gipasigarbo nga atraksyon ning maong lugar kining scenic ayo nga view gikan dinhi sa ibabaw nga bahin kundi na maaninaw ang makabukiran sa probinsya sa Sugbo ning maong bahin. Sa unahan nga parte ang Dumaguete City o bahin sa Negros Oriental kundi makita sab ang Apo Island sa luyo nga bahin. Ug human makasuroy, mamahimo nang masuwayan ang ilang lamian nga mga pagkaon. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.